Sangko sa langit ang ipaabot nga pagpasalamat ni Sangguniang Bayan na member sa Limar Luloy Mundihara nga duna sa tanamang katawhan sa Barangay Santa Emilia sa kupas sa lungsod sa Veruela Humana sa malampusong pag-turnover kanila sa Trivala Center kaniadto nakalabay nga adlaw alang sa mga tribong lumad sa ikabutyag nga lugar. Gibutyag niini nga kini nga proyekto dakong tabang ngadto kanila panahon nga dunay mga aktibidad og sa pagpahigayon og mga meeting nga dili na kinahanglan nga mangita paglaing venue tungod duna nay building nga gitagana kanila nga gikan mismo sa lokal nga panggamhanan sa lungsod sa Veruela. Ang mga aktibidad gitambungan sa tag-as nga opisyal sa Veruela, mga kapulisan, 60th IB, Bagani, barangay opisyal sa og ang presensya sa inahan sa lungsod, pinaagi ni Mayor Mirna Mundihara. Sa pikasbahina, nagmalampuso nga gipaygayon ang turnover nga gikalipay sa tanang mga taga-barangay Santa Emilia. Mister, aron kalipay ni Missy sa dili mawagta nga kainit sa relasyon, magpabili na Drive Max adot Herbal Capsule. Mister, sigurado nga tatagal ka. Kinis si Kabrigada Perla Perez sa 25.5 Brigada News FM Trento Agusan, The Music and News Authority. Mga Kabrigada, para sa mga latest na balita, huwag kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel ng Brigada News Philippines.